Pag-Ampo, Alang sa Nasod. Mahigugmaong Dios, Amahan sa tanan, Hari sa langit ug yuta. Ako nagapasalamat sa tanang grasyang nadawat, labi na ning akong kinabuhi. Ginoo, gitugan ko ang tanan kanimo. Dadako kanunay sa dalan nga matarong. Hayagi ang akong salabutan sa mga kamatuoran, bisan sa dili. Tabangi ako, aron makahimo ako og tamang desisyon, dili lamang alang sa akong kaugalingon, kundi sabaw sa tanan, alang usab sa mga maipagkaniini. Akong gihangyo karon, Amahan, ang kaayuhan sa among nasod nga Pilipinas. Una sa tanan, akong giampo ang mga biktima sa bagyong Udet nga nagpadayon paghihapon sa pag-antos taliwala sa kalisod gikan sa pagkahugno sa mga puloy-anan, sa pagkadaot ug pagkawala sa mga katigayunan nga ilang napundar sa mga nilabay nga panahon. Ginoo, hinaot nga dili mo sila pasagdan. Tultuli ang mga makatabang kanila aron mahatagan sila sa ilang mga panginahanglan. Usab ang ilang mga puloy-anan, lakip na ang ilang kinabuhi sa kinatibukan. Akong gihangyo sab kanimo ang kalinaw ug kahapsay sa umaabot nga piniliay. Unta, panalipdan mo ang tanan, gikan sa mga kadgubot, gikan sa mga kadaot. Hatagi kami og tarong nga mga mamumuno nga magdala kanamo sa kauswagan ug kalampusan. Amahan, tabangin kaming tanan, pitula ang mga kadaot ug kamangtas sa uban. Hinaot nga maghari ang kaayo ug hustisya alang sa tanan. Tabangin kami, Ginoo, sa tanang higayon sa among kinabuhi. Tabangin among nasod. Amen.